Unsa di ka kuya? Ang sa mata nagpataka ng kag-aana sa imong kusil na igo akong idoy. Lamian mas pagod eh. Yanam ko na ko tor malaya sila tanan ni harang mangugka. Karang sa mata. Wa pa ka nagtanaw na ako dito ah. Saan yo po tanga kayo sa takarag bunal wa di siya kaigo sa kalaban. Bunog ng likod ni damulag. Taka ra ka. Damulag pero asa si katong foreigner black. Ambot lang mo kabalo. Nang hito sa kuha, wa daw siya karon kay exam daw nila. Exam o nagpahilot to. Labo na lang biya tong damulag. Pasumangil pa niyang exam, nagpahilot dito siya. Pero unsa may mayong tripping sa turon no? Perting laaya. Wa man puy nangaytabang sa tuwa. Bitaw sugad-sugad po. Wala na gyud ngayog tabang sa tuwa. Nagsigiri tag rambol nila dura. Ikaw pud no. Iya ko dali. Ya, asa ba to sila ngaron sa kay trip nila? Kana lang awa na to na ibalaan. Huwag itong pangitaon din na to. Pwede ra pod kay para masabay naman to si amigo naman ta no. Amigo naman ta. Pwede amigohan to, amigohan Mas sila. namunal na po to. Di lagi ito mamunal. Mati pa Ito na amigohan. Tara tara. Laaya ning kantangoy. So may maing tripping siya, Mario. Sama lang pod kay wa ko kabalo. Ikaw di, Edu. Naunsa man ka? Pangutano ka oh. Luli man kay ka. Alang, kisa may di manunlian na nga birthday, maguna ko ron. Ako'y handa ba? Ay pastilan birthday ni mo day wa man ka nagsulti. Ano mo nangutana? Ay sus ay kabalaka. Kami bahala si mo. Bitaw, ako'y bahala. Na ako hiniktan nito. Hinikang manok? Lami ano oy, lami kinahalangan langon ba? Sisigop tag sabaw. Dili manok, uy dako pas manok. Ay, kabalo no ka na. Paabo. Nak, lami kay na litsonon. Ops, dili, dako pas pabo. Kabalo na ko Mario. Ostrich. Ay dili pud ana oy. Gamay-gamay sa ostrich. Nak, kabalo na ko. Gansa. Ay dili pod. Mubo-mubo sa gliog. Nga na oh. Piskot ka Mario unsam day na. Hiniktan nga iro ba? Mukaon ba mo? Ang Karang sa Mario eh. Sana man tao ni uy. Kapoy na kong bagtas basa man ito sinadula. Gani kuya no, gikapoy na kong mangita asa sila. Natingala lang ko, Paps ba? Dako, man kito si Dura. Ngayon di na ito makitaan. Tingala po gani ko no. Saan man nato ni para makitaan sila? Ay sa kuya Big kanang musaka ka ko diri kuya kung tan-awon dito ako basi ngakitaan ra nako sila. Kabalo nga kamsa ka. Kabalo oy. Unsay ko eh. Isa. Pag amping nga bisig mata ka kay hinahinay lang ba? Lagi kuya salig lang sa kuha. Sana. Nanaya. Ito. Ano daw? Asa sila dapita? Uy, tura. Wala kuya, nanganta sila happy birthday. Ay birthday? Uy, kana, birthday. Nanainom ba? Inom ba dahil kaon na tong aton. Tanawa daw bisan ng birthday. Isa. Ay! Birthday ni Luigi! Yatis birthday na yung Luigi ron. Yati man sila durawa man ang invite sa tuwa. God, nawali ang ito na to sila. Pagkauron man ni mo giniktan ngero. Nagbataktan ni Sarabi sana. Mga buang ta. May ragunta ikaw mabuang Mario. Nagmadamay mi. Limpyo mo gusto nga ero god. Di mo gusto mo kaog tae nga basa. Ayaw, birthday yan ako ron. Dapat di Kanudlood na ka ba? Lamay yan ako ron. Pag relax, lingkod lang. Ay sabi, ako'y bahala na lang, be. Ako li bahala sa birthday. Sunday, nada kay kwarta. Sa kwarta? Kaloko ka sa kuha? Basing ka na kag sa pao ta ka sa unwan kyaw diri buha ka. No, agi day oh. Agi ka na na. Ay nasig pangutana mo ra mag sibuy abunda. Oh, pagpalit ito Luigi. Isa ka kahon ngayon nun og pulutan. Apili guys ha. Unya apili pug pagdali ha. Buang, manis damulag. Uy, ako may musugon. Ako amang birthday ron. Ay tama day no, kalimot ko na. Ay palit ito ka. Ubi, order ha. Pilig pagdali ha. Palos yung buka ko. Salamat yung kay Dura ha. Kay mo kung ganda akong birthday mo. Wa na problema Luigi. Mutuman magkasta ng sugo na ko good. Dam! Oy, tara. Sa kahon, palit ako. Stella di. Usa man ni. Ano isa na? Kahon naman ni. Ano dani? Ano ni gusto kahon man? Isa ka nagdalag pulutan. Ay, pagod si Mario oy. Stella gid mo. Oy, palit ko. Palit. Tanga sa buing. Uy, Isa ka kahon niya pulutan o guys ha. Ilom, lagay. oh, magbagot-bot pag yudo. Balik kini mo kay dala, di ba undang yung ginawa ni mo? Sus. Dami eh. Wa pagod ta kuyugi ka belum bugat kayo.
Asa naman tawag si Mario? Uy, uhaw na yung kay ko ba? O gani no. Grabe may ako nagpalit ato dam. Grabe lang ngayanan ni si Mario gyud oy. Bungay yung kayo. Oh, dara yung isugo. Imbitato ako nyo tabangay. Perfect. Perfect. Kasi ngita ka sa deposit. Unya na daw. Ay, sa deposit. Mauli ng basyo. Unang pulutan. Ikapoy kayo sa ninyo. Batay baso. Asa may basuhon na to ane? Tan-awar ng katanga ni mo. Kabalo mag-inom ta. Huwag mo ka ng talagbaso. Baso rin yung ipangita. Pero, kapasti lang pretty hugawa. Asa mangika na na. Kananan, magunis sa mong iro. Nakakabuhan mo si Mario. Kita ka. Nagkagoon gyud. Huwag lain dito ka na mabuwag kayo na. Ilabay na. Wala ka dapat rabis Sige, ano isa? Taan ni dama kayo. Piha gini si Mario gyud oy. Tara, Dams. Nabuwak nga baso. Ay, nabuang. Nabayot ang ice cream. Mag-away. Ano mo ka nabuwak nga baso? Pero atik lang. Tara, tinood! Buisit kang bata ka, litik kang bata. Dali! Limpyo ni. Apri na isay na si Kuya Puyo. Ako'y tagay, ikaw siguro, kaya wak man kayo trabaho. Kaya naman kasi ako. Mo ka birthday man ako, di man ko mo gani. Apri eh! Ay, yate, kayo sa tuhon mo sa ilong. Apri doon, palayo na! Tripping sila, oh. Yung inom na, oh. Ako, kasi paborito, Red Doors. Lamikin na ba? Lamikin na mo agis tira. Ano itong buwan na pagsunod mo dito, mukanta nito. Happy birthday, Luigi, ha? Pwede. Wala, Apri, be. May pa. Okay, dali ah. Lo! Liga sa buwang. Yes! Taga! Muha! Saman, ay, wama ni Ice! Ay, Ice na, kalimut ko. Buwag bay. Galing ang ulo mo. Happy birthday! Happy birthday, Luigi! Hoy, di ba na inyo, hoy? Sama niya! Nabulang pinagasto! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Ay, sabi! Pero nakabutan mo rin ka, di man mo invited? Di man yun mo magsaba og nay birthday. Ano magsama man sa dormi? Amigo nito! Basig nakalimot mo nga kontra biya ka. Grabe pud mo mag-amigo na siguro ta kay 2026 na kapoy na kay sigaway. Mga amigo, raman mo na ilim nun. Saman, di mo maglakaw rin, kaya mabudalan ka mo guys! Maglakaw! Layas! Awara! Happy na kayo may diri. Balik ka mo diri unya! Nga mo. Iskot to sila damulag. Naguta oy lami ang beon ta kay Ridus bugnaw kayo. Okay, kanang ice ba? Nakainom ko rin doon. Kaisa ra ba dyan? Lamig isigundahan ba? Ganahan na unta ko makikamigo sila. Gusto ko din sila gubuta kani. Akong plano mo balos ta. Balo sa to. Akong plano para makuha na to tong mga elimno nila. Sige. Magic 1. Taga ikog miniban nga na yung mga RPG. Wala man. Asa man imong giwis niya? Di naman mutumon ang kondoy. Na, hupas naman di ay na. Ay, mag-charge na. Ate, inimbuhangan din nasa likod gibutang. Sakay mo. Ay! Kaya Kilo! Wasa ni. Sige. Sa tayo na! Iban pa dong diri oh! Nakun sa paman mo diya, tirahin na. Galo, kanuha mo ni angin ninyo. Ay, RPG! Butang! Da, mo ni angay ninyo, dagan-dagan naman lagi mo. Hoy, kamong duha, patong mga nasa lamisa ka na tanan, dali. Tarakoy. Ang baso! Kita lang siguro! Astig lang, dala pa yung baso. Salamat sa ilim nun, tanto kami.